kondisyon ni kay karon baiting. Pada ko lawas ban. Ikaw gina dongkring. Papisi ka? Papisi ka? Ah, malituha ah. Bino Arthur ka eh, Daniel eh. Asam itong mga palahubog deh. Ako itong atuon deh. Gawas ko. Ako to pangitaran ko mga amigo deh. Asam dito sila deh ay? Asa ka itong mga amaw ka? O pangitawan deh. Iyay, dara deh mga hinampak ay. Ang sibuk. Na okay na dahil ka ng kwan mo. Kung manawas, ikang itabertin niya. Maningaw sa daba, no? Nara deh mo diha deh ay? Wa mamuy ayo. Ako ra may inyong gilipat para maglabing-labing ng duwa. Uy, ikaw din na boss. Daniel, boss. Mo boss. Daniel, boss. Ah, di mo sa boss. Sige, boss. Ingo na, boss. Di sa ko kay madawat ako pagkagwapo lagi. Wow. Oh. Na nang Barbie lagi. Parbil ko kay parpadakos lawas. O day pretinduta. Grabe mong abso. Oh, pero wala stiyan. Nas naon.